kaungo, dito ko sa langob sa Kambulhot, sa lasang sa Kambulhot, mao ni akong nakita dito mga kahoy, mao ni siya mga kaungo, nawa mga kaungo, mga kabalbal, mao ni siya mga kaungo, mga kabalbal, mao ni akong nakuha ang kahoy. Dito ko sa lasang sa Kambulhot, o sa langob sa Kambulhot, daraw, nga kung naawan ng mga kahoya, mga kaungo, na alam mo ani, wala, kung namis yung balay, walay tao, walay mga dautan nga makasulod yung balay tungod kay kini kahoya sirado tanan gisirahan mga dautang espiritu dili makasulod. Daramad daraw. Mga dautang espiritu dili makasulod sa inyong balay ug naamon ingon ini mga kaungo. Di pagi usa. Nga ako gyapon ning nada dito sa lasang sa Kambulhot, kahoy nga gapisi padung sa wala. Mo ni siya panipas. Panipas ni siya, panipas. Mo ni kahoy nga panipas. Ang lubi na ni padung sa wala. Kapag usa ko nakita ang kaungo, sirado gyapon Sirado gyapon ning kahoya, ngare Ngare sirado ngare. Dari sirado gyapon. Ngare sirado. Nya dia say gamay naglubi bangag dara. Nga kung naamo ning mga kahoya kaungo, dili mo maigo sa mga usik, barang, paktol, hilo, uban pang makadaot sa kalawasan. O makatultol mo rin ako, kaungo, ari mo dili kay tagaan ta mo ari kaungo, Dito ko sa langob sa Kambulhot. Mao ni akong nakita, nakuha Dito ni sa langob, gisuksok sa bato nya, bato nga kahoy nawa Mao ni siya Kung naalam mo ni kaungo, mao ri gyapon mga pangubol, palipas, mga usik, barang, paktol, dili mo mdutlan tungod kay kining kahoya, kining batuha, kahoy, bato nga kahoy, usa ni ka powerful nga bato mo dipinsa sa atong lawas o sa atong kinabuhi. Unya kini siya, mao ni siya grasya panalangin. Grasya panalangin sa negosyo, panglumay sa negosyo. Kita mo na kini nga kahoy mag-abot ang grasya ni panalangin kay nag-abot man ni nagsumpay man ni ang grasya ni panalangin mag-abot magsumpay plus ari bato bato nga kahoy mga kaungo mga kabalbal portin ninduta ari na mo diri nako kay kini tagaan ta mo ani dili ko mangon yung paghatag ani tagaan ta mo ani dili lang ko kuto mga kaungo mga kabalbal mao ra ni akong ipos karon